Ay Maningkamot ka para mabuhi ka. Nay! May hapon. Hapon po, sir. Kaning, pwede ko mohangyo sa imo, Nay? Unsa man to na, sir? Kaning, mohangyo lang ang tanan ko, Nay ba? Bisag 50 lang, Nay. Kay nahutdan, lagi may gasolina lagi, Nay. Nya, wala pa po may paniod to, Nay. Pasig na kay bisag 50 pesos lang, Nay. Suswara ba di ko'y kwarta, sir? Bisag piso, wala gid ko'y try kwarta, sir. Wapapod may lagi paniod to lagi, Nay. Ang amo gadi kong paniud to, kung ano po among paniud to, kini ang puto lagi nga balanghoy, kay wapoy sud, ay kapalit sudan. Sige na kamukhaon, sir, naman among dala diri ang puto nga balanghoy. Amora ni inyong gipaniod to, Nay. Ora gani, kay wa mong po may maglungang og bugas, wapoy kasudan. Oh. Ma-spawn na, di ko. Nay, salamat kayo ni Nay, ha? Kinsa man ni Nay? Ako na bata, si Samuel. Aw, ali. Uy, Di kalakaw, magkamang Nagkamang ralag man lagi ni Nay. kamang ralagi kan tao na. Igot guna-guna. Okay, bali, mauni ang imuhang kaabag diri. Oo. Bakit? Tabang-tabang pala sa guna. Tubang tabag guna, hala, magkamang. Unsa man ni siya, Nay, inborn, ha? Oo, imbang nilidaan ko ayun sa gamay kasi. Yan, yung imong anak, Nay, pila na edad ni? Ano, 35 na rin siya. Oo. Dong. Mayang hapon, Dong. Dibe na siya kaayo kalito. Kapila man mong anak? Meron naman anak na. Mo? Magwangan. Kinabugangan nimo. Sa ikaduhang banan na naman ako. Kay bali, Nay, maura ninyo ang panginabuhi dali, lampas-lampas. Ora. Nya karon, Nay, maura ninyo ang pagipaniod to. Maura pag gani na mong pamaho, sir. Maura po ninyo gipamaho, Nay. Oo ba? Lami ang inyong malangoy, Nay, ba? Ikaw rin naglukwan na, Nay. Ako ra. Ikaw ra. Gid-gid-gid ganyan pong pagsayo. Kanay mong anak, Nay, wala po din mo gipa-check up. I-check up man asa Unya. anak ko niya kay ingon na sila nga kinang inheritan gani Inheritan sa pamilya. sa pamilya. Unsa man na inyong haning luna dire? Kaugalinggon? Dili niya mo na maumahon. Maumahon ninyo. Oo, kay wala man gud miyuta. May inyong tanong ani, Nay, kanira. Kanira kay nasanggi naman. Haman ani, kaning, Oo, kaning din siya mga balangho. kanang balanghoy, inyo ha pa na. Duman-dumara magud ang amo ang tanom. Mga duba-duba inyong tanom. Kay di man may kapananong og mga durante baya kaning amo. Kani din si sir, kaning ako kung anak may nagtrabaho diri. Kinsa man nga imong anak? Kini si Samuel. Kani. Oo. Ali sa. Lami imong kamuti, Nay, ba? Ikaw mo'y nagtrabaho dari, Kay nagla ikaw mo'y naglampas. Nabi, bilib ko sa imong kuan ba? Kaliwala sa imong kondisyon karon pero nang ginabuhi gyapon imong anak, Nay. ganahan mo mag-istambay. Dili siya ganahan mag-istambay. Magluya men nung lawas sa niya kung mag-istambay sa balay gani. Dili ka ganahan mag-istambay. Ang gusto nimo maglihok-lihok ka permente. Kung walay bation sa lawas. Permente. Na sa bukid permente sa. Hantod maghapon, Nay, tagahapon jud, hapon. Uli ra nang kaon ora. Ang kani maora pud nimong gikaon karon. Wa mo'y bugas? Maningkamot ka bahalag? Para kung mabuhay. Ay, maningkamot ka para mabuhi? Alisa, makigistorya ko nimo, Nay. Makigistorya ko sa mga anak na, ha? Maningkamot ka para mabuhi? Mabuhi ka ba? Mao. Ikaw mo kabaho, nga kung bubuhi. Og dili mo trabaho, dili ka mabuhi. Sabi ni mo ka. Ikaw magpakaon ka. Ay ka. Maningkamot ko na pakoy na mabuhi. Maningkamot ka para mabuhi ka? Ikabang ko sa mama. Ang pagkakitingaan. Mahiyawa ka mama. Bakong ula. Mangko. Ampo ka sa Ginoo para nga maayog lawas imong mama. Kay kung wala imong mama, wala pug ka. Wapo ka. Ani na lang, Nay, ha. Sa imong kamayo, Nay. Labi ng imong anak na yo, bilib kay ko, Nay. Kamo di angay nga taga-agrasya, Nay, no? Karon, Nay, nako ihatag sa imo, Nay, oh. Karon wala man kamo ipalit og bugas nga humay, Nay. Kani pagpalit mo bugas nga humay, Nay, So na sir kadako ba anak pun nga kwarta sir. Sige lang, Nay. Ang kani nga kwarta, Nay, kinasingkasing ko ni nga paghatag sa imo, ha.
kani ipalit ninyo ni bugas na may tag 2,000 kapin ang sako. Oh, wani o magpalit kag isa ka sako. Dong, Salamat kay oh, sir. dudong na akong tawag sa imo ha. Unya karon oh napa mo'y panud-an nay oh. Salamat kayo sir. Ha? Salamat kayo. Napa ni unay? Ayun na sir, tama na ni sir. Ha? Tama na ni. Sige lang. Dong, ganahan ka ni Dong. Oh, sige lang nay. Kana nay, ipalit mo og bugas o duha ka sako. Unya ka pangpalit ninyong sudanay para makakaon yung tarong labi na si Dudong oh. Dudong lang ang tawag nimo. Kuin man na sa kayo sir. Ha? Maulaw ba ko ta na sir. Sige ra nay. Ang kanin nay kay sing-kasing kuning nga paghatag sa imo ha. Sabi na ila Dudong kay kanu nay. Wa ko nagdahom nay nga tagaan ko kunin mo kuan. Unsa ni nay balanghoy? Balanghoy. Oh, wa ko nagdahom nay nga sa akong pagpanggap nga igutom ko nay og nahutdan pun mi gasolina nay. Nga tagaan day ko nimo aning balanghoy. Mo nang angay jud mo taga-grasya pud nay no. Kaninay okay na sing-kasing ko ni nga hatag ha. Dawatan nay. Kayo sir. Salamat kayo Ginoo. Kung nagdahom ani sir nga na makadawat ko kang adlaw ani sir. Salamat gid kaayo. Salamat sa tabang sa Ginoo nga hikap jud ang inyong kasing-kasing nga mohatag sa ako og kwarta sa amo duha ni Samuel. Sige ra okay ra nay ha. Masang kong tambag sa iyo nay ha. Amping lang jud mo kanunay ha. Dong. Oh, Alisa. May istorya ko nimo. Amping ka kanunay dong ha. Ayaw pagpalabi og trabaho dong. Ha? Amping ha. Kung kakita mo kay mama. Kabalo pa kay mama. Gusto pa rin mo tabangan imong mama. Nay, swerte jud kay kanay nga nakaanak ka bisag ingon ani ang sitwasyon nay. Kay dabe jud ni bisag ingon ani ang sitwasyon nay. Naghunahuna gyapon sa inyo nay. Sa labi na sa imo nay no. Mutabang jud sa inyo ha. Labi na sa panginabuhi nay. Bisag diri sa bukid oh. Grabe. Nataliwala sa iyang kondisyon nay. Pero nakatabang ko man gyud siya sa imo ha. Sa pag-uma. Kamot ang trabaho. Mo nang dong. Bilib kay ko sa imo ha. Amping ka kanunay ha. Ampo ako. Ha? Ampo. Mag-ampo kas Ginoo permente. Anak gud ha. Ampo lang ha. Sige nay, dili na ko maglugay nay. Nya. Kayo ni sir ha. Sige ra. Nay, salamat po kay ani sa imong kanayo. Pasensya ka na ni anak. Dala lang yun sir. Ayaw na. Nahurot jud akong katunga. Wa po lagi asukar ni. Sige na, lami kay nay. Okay kay inyong puto. So karon na kay na-discover ka duwa mo ni ang PH Rush. Ratong indot mo mga ma'am sir. Amo ni scatter. So karon mga ma'am sir, masugot ka 100 pesos. $600. 1,900. 160. So karon ma'am sir, ang atong 100 pesos na niya siya og 3,230. Kung isang ganito ka na mo dula no, nasa comment section ang link. Paalala rin na bawal ni sa mga bata kung sa mahilig ko mo dulaan ng online game. O kaning promosyon mo ma'am sir, dili ni para sa akong kaugalingon para pud sa atong mga katawan dito sa bukid. So hinaot unta na ma'am sir, ngayon ko masabtan.